Good God everyone! I hope nga nata sa maing panglawas karon. So, bago lang ginahuman ng panimbahon. Kunya, ang akong ika-share karon, mao ang mensahe kaganina ni Pastor Wilder Brunyola. Ang iyang title, When Your Last is All You Have. So, grabe ang kanindot sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Na-enjoy ang mga kaigsuonan. So, actually, nangaon pa lang sila mga igsuon. So, dito na to nasabtan nga ang babaeng balong at taga-saripta mga kaigsuonan ingat to ni Propetang Elias. Ingon pa dito mga igsuon na nangayo si Elias og tubig, pagkaman nangayo siya tinapay. Ingon ang babaeng balo mga kaigsuonan, nga usa na lang gyud kakumkom nga harina. O nya gamay na lang gyud nga sulod dito sa tibot-tibot sa lana. Apan mingon si Elias, unaha lang ko, pakanaalang ko kay dili mahubsan ang butanganan sa harina og sa lana. Nya mao to nahitabo igsuon nga nagmilagro ang Ginoo. Unya wala gid mahurot pagpakaon, human nagpakaon si Elias. Ug mao po na akong gusto i-share na tuon sa may atong mga butang nga diin ikahatag sa Ginoo. Dili ta tanan parihag mahatag sa Ginoo, parihag opportunity ug privilege nga mahatag sa Ginoo. Ang uban dili daghang talent, ang uban dili daghan og mga bahandi igsoon, pero kung unsay naa nimo kinasingkasing nga ihatag sa Ginoo, ang Dios mo panalangin ana. Nagsan kinsa nga makahatag og bugnaw nga tubig igsoon, dili siya kautdan og balos. So ingon ana mga igsoon basta mohatag ta sa alagad sa Ginoo, dili ta kautdan og balos mga kaigsuonan. So mao na ang word of encouragement karon. God bless ka natong tanan. Shalom.